O din na siya among garage. Guys, then mo na siya among mo na entrance sa among balay. So, magi ko. Kuy. Di magkakalusot. So, mo na siya ang floor. Dayon. Kani siya nga styrofoam, wala na siya. Then mo na siya direct paingon sa garage. Then dito ang nasa garage ang guest toilet. Mo na siya ang mahimong guest room. So mo na siya. Then balik sa dere sa floor. Mo na siya ang amuang storage room. Dayon. Diri ang so mo na siya ang sala. Bontsima sala siya. Then terrace dadto. Mo na siya ang kitchen. Open siya sa sala. Then mo na siya ang winter garden. Then moari ko diri portahan para sa kwarto na mo, master's bedroom mo ni kwarto na mo ali. Then namo ang small terrace also. Then here, so mo ni ang amo ang kaugalingon nga toilet ni Oli. Dayon here portahan. Dayon mo ni siya ang office ni Oli, yung bureau arbeit. Then balik diri sa tubangan. Then mo na siya ihagdanan. Temporary na siya guys. Then og mahuman na nindot nga hagdanan amo iwatan diri for construction purpose only. So abot ka diri sa taas. Mo na siya taas. Kana siya gallery lang na diha. Daghang kayo mga kahoy para sa among sa among para himong atop. So mao ni siya mahimong kasilias sa mga bata ni intuyog ni Charles. Toilet ni intuyog ni Charles, then mao ni ilahang room ni intuyog ni Charles. Kay so bali dako siya kay nga room pero mag-usa ra si intuyog si Charles dire. Huwag di sila ganahan, maybe butangan na mo siya wall, but not now sa puhon. Then mao na akong ginabuhat karon guys. Gamix ko og mga semento, gamasa ko. Then mao na siya kuha na ko dire. Ibuhos na ko diha sa gihimo ni Holing nga. Okay, mahimo na siya pareha diha. Mura siya L form kay ang bintana man na sila diha. Bintana sila diha. So nindot og view si intuyog si Charles diri kay direct sa ilahang kwarto green forest field sa luyo. Na dito sa kuan mga isolerong tanan nga isolerong para dili siya tugnaw. Na dito ang hanger ug mga sakyanan namo. Until now wala pa na halin akong pulo. So mo na siya kay winter garden na siya diha. Then mo ni ang kwarto ni intuyog ni Charles.